Sa kuha sa CCTV pasado una sa hapon nitong Sabado, Pebrero 22 sa Davao City, makita ang babaeng lalaki nga pasahero nga misakay sa barge. Nakasulubog itom nga jacket ang lalaki, naka-face mask itom ug nakamaong shorts. Kauban ang babaeng nakasulubog itom ug puti nga striped outfit. Daw dili mahimutang ang duha. Sila ang suspect nga mikuha sa kapin 20,000 pesos na kantidad sa cellphone sa usa ka babaeng pasahero sab sa barge na nakuhaan gyud og video sa CCTV. Makita sa video nga naog na ang mga pasahero sa pantalan. Nagsunod pagani sa panon sa mga pasahero ang babaeng lalaki nga suspect sa ilang gibiktima. Yanurang gikuha sa suspect ang cellphone nga naasulod sa bag sa biktima. Naratol pa ang mga suspect ug makita nga nibalik sila og sakay sa barge human sa pagpangawat. Human sa insidente, may patimaw og nagpatabang sa Sasa Police Station ang biktima. Sa report gikan sa Davao City Police Office, gila ang biktima nga usa ka Angeli, 23 anyos nga taga Upper del Carmen sa Davao City. Sa pahayag sa biktima ngadto sa mga pulis, nakatawag pa siya sa iyang ginikanan sa wala pa mawala ang iyang cellphone aron ipahibalo nga niabot na siya sa Sasa Wharf. Human sa iyang tawag, gibutang niya ang iyang cellphone sa shoulder bag. Ulahin na niya na matikdan na nawala na diay ang iyang cellphone. Gisulayan pa sa biktima nga tawagan ang iyang gikawat nga cellphone pero dili na kini makontak. Nakahukom sab ang biktima nga iyang ipablock ang iyang cellphone aron dili kini magamit sa mga nangawat. Ginasubay na karon sa Sasa Police Station ang reklamo sa biktima aron mailhan ang mga suspect. Dakong tabang sa investigasyon sa kapulisan ang nakuha nga CCTV. Apil sa ginasubay sa mga pulis ang ubang kuha sa CCTV camera aron madakpan dayon ang mga sospitsado nga responsable sa pagpangawat. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.